Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Kini si Leo Lastimosa uban ni Dr. Iris ug ni CB gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon sa iyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Hinaot mas klaro ang akong audio kay naapiki ming CB karong hapon. Si CB ug si Dr. Iris nakatagpilaw unya ako doon ako ikalingawan og basa unya wa ko kabantay sa oras. Unya hapit na mga alas 5 kung adto may maghimo ni CB sa itong programa sa Silong, pikyop na ang kangit-ngit. So ni ako diri maghimo sa itong programa sa among roof deck, nitungtong mi sa among atop. Perti pang suwawa, pero kahibaw ko karon taon mo out na ni. So may makit-an ninyo ang kilom-kilom gyud diri sa among Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Ang atong sugilanon karong hapon magsentro sa usa ka pioneer sa mga negosyante dinhi sa Subo nga karon hilabihang dakuan na sa ilang negosyo. Pero katalagsaon sa sinugdanan sa ilang negosyo, nagsugod sa amahan, gipalapdan sa anak, mas gipalapdan pa gyud sa mga apo. Ang title sa itong sugilanon karong hapuna, kung makahibawan mo kinsa ni pamilya atong gipasabot, Ludo og Luim. Unsa man ning Ludo og Luim? Unsa man ni sila? Unsa may ilang sinugdanan? Muna isoya nato sa pagsubay ug sa pagsabot ug pagkat-on karong hapuna. Nagsugod ang sugilanon sa Ludo og Luim ni Ludo. Si Ludo, ang iyang apelyido Lu, L-U, ang iyang first name Do, D-O. Si Ludo natawo dito sa Xiamen sa China atong 1860. Diyan nagpangidaron siya 17 in 1877. Langyaw siya din ni Subo. Kay mao man tong higayuna nga ang Subo nahimo ng usas mga sentro sa patigayon sa kalibutan kay apil man ta sa galleon trade. Unya, doon na may pantalan ang Subo, motong attractive kay ang Subo nga destinasyon sa taga Xiamen o sa ubang bahin sa China. For the longest time, ang taga Xiamen, mo'y laping daghan nga mga negosyante gikan sa mainland China, dinhi sa Subo. Sila nagtukod ng parian. Sila ay nagpasiugdaan ng labing una nga mga negosyo sa mga Filipino-Chinese dinhi sa ato. Sa mga mainland Chinese ni sila, nga nangaminyo na o mga Pilipino dinhi sa ato, ug ang ilang mga anak nahimo ng mga Filipino-Chinese. Pero kini si Ludo, pure mainland Chinese, taga Xiamen gyud siya. So 17 years old, ang iyang unang negosyo dinhi sa Subo kay kasagaras mga mainland Chinese nga mga ni sa Subo do na mga negosyo. Ang iyang negosyo sabon ug kandila. Manghimo siya sabon ug manghimo siya kandila. Nakalahutay siya negosyo ni arang-arang ang iyang kahimtang, nikita ang iyang negosyo. Kauna-una siya pag 1907 mubalik siya sa Xiamen. So pila na may iyang edad ana? 1860 siya na tao, 1907, so 47 anyos na si Ludo na nibalik dito sa Xiamen. Iyang gikuha ang iyang kamagong anak na si Luim. So ang iyang kamagong anak, iyang gidapag balik din sa Subo. O pag-abot ni Luim din sa Subo, iyang gitabangan ang iyang amahan, dito nagsugod ang ilang negosyo sa Lubi. So nag-coconut business na sila. Pag-abot nila din in 1907. Pag 1931, sa ato pa, pila ka tuig, human niabot si Luim din sa Subo. 1907 siya gikuha siyang amahan nga si Ludo gikan sa Xiamen, niabot siya sa Subog 1907. Sa ato pa pasaylo ang akong math ha, sa ato pa 24 ba? 1931 minus 7 si pila 24 ba sib? So 24 years human nakaabot si Luim din sa Subo, nagtukod sila og coconut plant.
planta sa lubi. Galingan sa lubi. Coconut mill. Galingan sa lubi. Ang ilang daily production, 10 tons na po katoneladas ang ilang produksyon kada adlaw. Kung itong higayon na din Subo, pati nakuha na namang galingan. Pag 1933, si Ludo tiguang na, masakito na. So nagpangindaro na siya og 73 anang higayuna. Gipulihan na siya ni Luim. So nibuhi na siya sa pagduma sa ilang kompanya kay masakiton og luya na siya. Og si Luim na ang iyang anak, kamagawang anak lalaki, mo inipuli niya. Pag 1935, duha ka tuig human ni retire si Ludo gikan sa negosyo, human ni puli ang anak na si Luim, namatay si Ludo. Sumotoy pagtapos sa first generation sa Lu family, ang pagkamatay ni Ludo. Na ang problema ni Luim, unsaon niya pagpabilin angan sa ilang kompanya. So ang iyang ideya doon na siya tulo ka anak lalaki. Ang iyang kamagwang anak nga lalaki, iyang paggamit sa apelido nga Ludo. So ang kamagwang anak Ludo, pero one word na lang, L-U-D-O. Mao na ang apelido sa iyang kamagwang anak nga lalaki. Ang ikaduhang anak nga lalaki, iyang gipagamit sa apelido nga Luim. So ang iyang ngan, gihimo niyang apelido sa iyang ikaduhang nga anak nga lalaki. So Luim. Kaya dito magtamod ko sa akong notes, no, kay tungod sa kadaghas mga pizza o sa kadaghan sa mga ngan na nahilambigit aron nga mas accurate ang ako paghulagway ninyo. So ang kamagwangang anak ginganlan og Cayetano Ludo. Siya mo'y eldest na son ni Luim. So Cayetano Ludo na siya. Ang Ludo niya one word na lang. Ang ikaduhang anak lalaki nigamit sa apelyido nga Luim. Ang iyangan Paterno Luim. Ang ikatulong anak si Cipriano, naggamit sa apelyido nga Ludo. Sa ito pa sa tulo ka anak nga lalaki, ang kamauguangan og ikatulo mo nigamit sa Ludo, ang ikaduha nigamit sa Luim. Unya, sama sa lolo, sama sa ilang amahan, ang tulo ka managsuong lalaki pulos interesado nga muda sa negosyo. So kuhay kayo no sa mga panghitabo karon tungod sa kadaghan na ba og mga kapilian sa kabataan. Mga problema in taon ang mga ginikanan kay wa na interesado nga mosunod sa negosyo. Pero sa Ludo and Luim nga kasaysayan, niliwat ang mga apo sa lolo o sa amahan. So ang tulo ka managsuon, kay pulos man sila interesado nga nida sa negosyo, gitawag sila nga the three heroes of the Lu family. Ang tuto ka bayani sa pamilyang Lu. O ang kompanya ilang girehistro isip Ludo and Luim Corporation. Sa ito makiningan nga Ludo and Luim Corporation, una ni gigamit sa pag-apil na sa tulo ka managsuon sa negosyo sa ilang lolo o sa ilang amahan. 1937, sa ito pa, 4 ka tuig, human ni puli si Luim, nagsugod ng expansion. Mas agresibo na ang expansion. 2 years human namatay si Ludo. Wa na tinipangikog ang mga batanon, ang amahan o ang iyang tulo ka anak, tudo na ang ilang, buylo na ang ilang expansion. Nakapalit sila og bag-ong oil plant taga Manila, kini maong planta ang ilang napalit. Ug ang ilang produksyon ni ambak, pertin dakuha sa ambak. Gikan sa pagsugod nila, akong review akong notes ha. Pagsugod nila 1931, ang ilang daily production 10 tons. Pagpalit nila bag-ong planta in 1937, ang ilang daily production ay abot ng 600 tons. Sus, pertin dakuha sa ilang produksyon. Sugod naglandong diri sa among nahimutang di na kayo magngiyaw ni CB nga magatubang ninyo. So perting in 6 years from 10 tons to 600 tons. Perting dakuha sa expansion sa Ludo and Luim Corporation. So sakto ni ang panultihon sa mga ekonomista
nga ang first generation may magsugod, ang second generation mo expand. Pero sa kaso sa Ludo and Luim Corporation, nagdungan ang second generation o third generation sa agresibo nga pagpalapad sa ilang negosyo. 1938, human lang sa usa ka tuig na ni-expand pag-ayo ang ilang produksyon, ang Ludo and Luim Corporation nagsugod na pag-export sa ilang mga produkto ngadto sa Europa ug sa Amerika. Ug dili di unusual, hawa ni magpasabot nga genius ang Ludo and Luim Corporation, sila rin nag-export. Daghan kay mga negosyante dinhi sa Subo nga nag-export. Tungod sa kadaghan natong raw materials, kadaghan natong lubi, kadaghan natong lana sa lubi, unya ang Europa ug ang Estados Unidos sa Amerika ug ubang kanasuran nagkinahanglan og raw materials para sa ilang mga finished products. So, ang Ludo and Luim Corporation usa sa labing dako nga mga exporters gikan dinhi sa ato sa Subo. Ug aron tungod sa kadako na sa ilang produksyon, tiyaw man from 10 tons to 600 tons. So daghan na kay silang mabaligya ng mga raw materials ngadto sa ubang kanasuran sa kalibutan. Unya ni-expand pag sila, dili lang lubi, hastang ubang related nga mga produkto, ilan ang giapilan. Basta nilapad yun pag-ayo ang negosyo sa Ludo and Luim Corporation in 1938. Pero, sige, tubo ilang negosyo, pag abot na sa dekada 80, nagsunod og kamatay. Ang managsuon nga Cayetano, ang kamagwangan, ug ang ikatulo, nga igsuon nga si Cipriano, na pulos nagapilido og Ludo. So nagsunod og kamatay si Cayetano Ludo ug si Cipriano Ludo. Mao na si Paterno Luim, ang ikaduhang anak nga lalaki, nagpadayon sa pagdaa sa kompanya. O sa dekada 80, nibalor ang Ludo and Luim Corporation tungod sa liderato ni Paterno Luim og 1.68 billion pesos. Hilabing nakuha sa negosyo sa Ludo and Luim Corporation. Mao na nindot kay sinugdanan sa first, sa second, o sa third generation. Pero ang ending dili maayo. Wa pa man mahuman, ang nagpadayon pa man ang mga negosyo sa Ludo and Luim Corporation, pero imong tan-awon ang SCRA, ang mga desisyon sa Supreme Court, imong tan-awon ang jurisprudence sa mga negosyo na sa ato sa Pilipinas, haskang daghanang kaso sa Ludo and Luim Corporation. Doon ay kaso nga ilang gikiha ang mga asnar. Doon na sila kaso nga ilang gikiha ang ilang kaugalingong abogado. Doon ay sila kaso nga nagkiha sila sa ubang mga kompanya. Pero kasagaran sa mga kaso sa Ludo and Luim Corporation, batok sa usag-usa. Nag-unay na ang managsuon, nag-unay na ang manag-agaw, nag-unay na ang uyuan o pag-umangkon, nag-unay na ang mga sakop sa Ludo and Luim Corporation, ang mga tagduma sa Ludo and Luim Corporation sa pagkinihay. Daghan kayong kaso nga nag-ung-ung karon sa korte. Nakalili ang mga Subuanon sa pipila sa mga panagsungi sa pamilya nga Ludo ug Luim. For example, kahinom mo itong power plant nga gituko diha sa Sawang Calero, barangay Sawang Calero. Panahon pa to ni Kanhi Mayor Tami Osmeña, si Kanhi Mayor Osmeña supak natukuran og power plant diha sa Sawang Calero kay kahugaw anang coal-fired power plant man do. Ang magtukod adto mao ang Ludo and Luim Power Corporation, LPC. Bag-o nilang kompanya ang Ludo and Luim Power Corporation. So gipakaingon sa mga Subuanon ngilngiga sa Ludo and Luim uni, ni-expand na sab sila ngadto sa power business. Dili lang sila kopras, dili lang sila coconut oil. Karon magtukod na sila og planta sa kuryente. Ug aprobado na to. Ki-endorse na sa Cebu City Council. Pero naunsyami ang mga proyekto kay gawas nga ni-protesta ang mga molupyo sa Sawang Calero ug kasilinganan nga mga barangay tungod sa kabalaka sa kahugaw sa palibot kun dayon pagtukod ang coal-fired power plant. Ang labing dako yung babag sa negosyo mao na ang presidente sa Ludo and Luim Corporation na si Kelly Luim uban sa mga sakop sa board ni supak. Ilang kaugalingon negosyo, Ludo and Luim Power Corporation magtukod unta og planta diya sa Sawang Calero nga mo'y nahimutangan sa ilang original nga planta sa o galingan sa lubi.
ilang gisupak ang ilang kaugalingon negosyo. So diyan na naglibog. Hasta mga konsehal sa Cebu City naglibog na, time paragod, Ludo and Luim Corporation. Mo'y tag-iya. Mo'y gusto mang negosyo o coal-fired power plant. Kunya ang Ludo and Luim Corporation na sa mo'y nisupak. O nisuwat si Kelly Luim o mga sakop sa board sa Ludo and Luim Corporation nga to sa Environmental Management Bureau, EMB, sa Department of Environment and Natural Resources na supak sila. O ilang gidasunan na protesta sa mga mulupyo nga pating hugawa sa Cebu City kung tumanan, kung dayunon ang pagtukod sa coal-fired power plant sa Ludo and Luim Power Corporation diha sa Barangay Sawang, Calero. Hangtod karon, why klaro, wa matukod ang power plant, wa nay klaro kung unsay mahitabo sa plano, kay ang mga Ludo ug Luim na mismo nga pamilya, ang ilang mga sumusunod, ang silang Kelly Luim ug iyang mga paryente maunay nag-unay. Unya, kana timaan lang di ay sa kadaghan sa mga kaso nga ilang gipasaka batok sa usag-usa. In fact, dunay nakasulti nako na kining mga sakop sa ilang pamilya sa kadaghan sa mga kasong kriminal o kasong sibil nga gipasaka, giluwatan og hold departure order sa korte. So sa kadaghan nilang kwarta, di sila makabiyahe sa ubang kanasuran. Di sila magagawa sa Pilipinas. Kaya doon na sila hold departure order. Tungod ining daghan kay mga kasong kriminal nga gipasaka batok nila. Usa kunos nalipay pag-ayo ining kadagas mga kasong gipasaka sa parang unay na sa mga sakop sa Ludo ug Luim families. Maong ilang mga abogado. Kay susperting datua kunos mga abogado. Ining managsuon, manag-agaw, mga sakop sa pamilyang Ludo ug Luim. Nag-unay man sila kiha, ang mga abogado puwerteng dako ang kwarta sa mga kaso nga ilang gipasaka batok sa usag-usa. In fact, dunay anecdote nga mahugbang katawanan pero sakit paminawon para sa mga sakop sa pamilyang Ludo ug Luim. Usano sa ilang abogado na puwerteng dako ang kwarta sa mga kasong gipasaka, di pa eskwela siyang anak sa Ateneo dito sa Manila. Iyang anak, tungod sa kamayan, dako na kayong income ang iyang papa, o usas tinubdas income siyang papa, maong kaso sa mga Ludo o Luim, dunay kondo, nipalit og condominium unit dito sa Manila, nga iyang anak ray magpuyo, samtang mag-eskwela dito sa Ateneo. So, pating hayahayas bata. Ang nagkapait, ug mao ni labing dako kay balikas. Usas mga anak sa mga Ludo dinhi sa Subo, gusto sang mo eskwela sa Ateneo. Gusto sang mopuyo og kondo. Wa may kondo ang mga Ludo. Dito ng kapapuyan. Nihangyo sa anak sa abogado, mahimo bang mag-share sila sa kondo. Tiyaw mo na. Ang abogado, doon na iyang kaugalingong kondo. Ang anak sa pamilyang Ludo, dili ko na indication nga na unsa na pobre na ang mga Ludo, pero pag-illustrate bala ni sa kadako sa baligho nga ang abogado mas maayo pag condominium, doon na gipanag-iyang condominium unit dito sa dool sa Ateneo. Samtang ang iyang kliyente, ang anak o parente sa iyang kliyente, nihangyo lang nga makig-share sa condominium sa iyang anak. So ingon anak ka dako kaayong away ining mga kasong gipasaka nila batok sa usag-usa sa mga sakop sa Ludo ug Luim families. Laing indication nga ang pamilyang Ludo ug Luim dunay panagsungi ining ilang pagpanag-iyas mga yuta, ining pag-share sa halin sa ilang mga yuta. Kahinumdum mo sa pagpagawas na sa Commission on Elections sa SOCI, sa Statement of Contributions and Expenditures sa mga nanagan sa niaging eleksyong presidensyal sa 2022, na kontrobersyal pag-ayo kay ang labing dako og contribution sa kampanya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. tulo na pulos ni amot og tag 30 million pesos kada usa. Usa nila kanang Secretary sa Agriculture karon nga si Francisco Chu Laurel. Ano way nahibong nga mitudlo siyang Marcos sa gabinete, klaro kay bayad na sa utang kabubuto ni Marcos ni Laurel nga portin dako ang gasto sa iyang kampanya
sa eleksyon sa niaging tuig. Pero ang laing na apil anang listahan, taga Subo, si Douglas Luim. Sakop, dakong opisyal sa Ludo and Luim Corporation. O gikataho, usas gikasungi, ini karong presidente sa Ludo and Luim Corporation na si Kelly Luim. Si Douglas Luim, maoy tagduma, maoy tag-iya, maoy tagduma sa Mactan Electric Company, MECO. So kanang power supplier, power distributor sa tibuok syudad sa Lapu-Lapu ug sa tibuok lungsod sa Cordo, ang MECO ang tag-iya ana si Douglas Luim. Laing negosyo, laing dako nga posisyon ni Douglas Luim dinhi Subo, dako siya shares diya sa Cebu Holdings Incorporated, kanang local company sa Ayala dinhi sa ato sa Subo. So hilabihan gihapon datua sa Ludo and Luim Corporation hangtod karon, pero kanggilaad ba na nagkasungi na, nagkinihaay na, nagunay na ang mga sakop sa ilang pamilya. Sus, ang ilang great-grandfather na si Ludo, kung may nagsugod ining tanan in 1877 at 17 years old, unsa kay ikasulti ining iya mga apo sa tuhod. Now, karon mo na nagunay, mo na nag-ilog sa ilang katigayunan. Daghan kay mga sugilanon, mga ginikanan ni Iris, mga higala ining third generation sa Ludo and Luim Corporation, makaingod jud sus ka haruhay ining pamilya, kahayahay, kadako sa ilang mga kabuhong sa ilang mga ginansya. Kung tanawa unsay nahitabo karon. Adunahan gihapon sila. Bilyonaryo gihapon sila. Mahimo ra na sila magbaday-baday tibok adlaw, pero tanawa unsay doon bay kalinaw sa ilang pagpuyo. Diyan mo sa kadaghan lang kwarta, di sila kabakasyon bisag mahungkong man lang, kay magkinahanglan na sila og pagtugot gikas korte kadto sila mga hold departure orders. Uri, nakadako pas baligo ba nga? Tungod ba ni sa garbo? Tungod ba ni sa kahakog? Kadaghan nila kwarta, di pa gid sila magkasabot usaon sa pagbahin. O tinuod ba gid na sulti sa atong katiguangan sim na wa gyud kinutuban ang kahakog. Bisag unsa kadaghan sa imong kwarta, mga ambisyon lang gyapon kag dugang. Mamintaha lang gyapon ka aron madugangan ang daghan na kay nimo nagtumpi nga katigayunan. So, ang maayo kay sinugdanan ni Ludo, ang amahan, o siyang anak na si Luim, sa ilang pagsugod, sa ilang negosyo sa coconut oil, sa ilang pag-expand sa ilang operasyon din sa Subo, hantod naka-export sila sa ubang kanasuran, nahitumpawak lang sa makauuaw na resulta karon kung way makadagbuot ining mga sakop sa Ludo o Luim families diri sa Subo, magpadayon kining ilang panagsungi, ang butoy dangatan ining ilang mga negosyo. Basta definitely ang ilang kaubang mga negosyo niingon ang ilang mga abogado mo'y labing na dato. Ang mga abogado, of course, usa sa mga options ilang i-offer ganito sila mga kliyente is settlement, out-of-court settlement. Pero kung ang mga kliyente gahiguo, ang mga kliyente tag-as kayo garbo, kuan yun, gubat patanay yun dito sa korte. Hantod, di sila ka-realize ba nga? Sila ra mao'y nagdukduk sa ilang kaugalingong mga sila rin nagpasakit sa ilang kaugalingon na mga negosyo. So, ang nindot unta kay sugilanon kalampusan sa negosyo sa ni Ludo ang amahan ug ni Luim ang iyang anak, murag kiluiban sa bag-ong henerasyon sa mga Ludo ug Luim. Ug hinaot do na pay makatawag silang atensyon na mahimo ba ilang subayon ang golden years, mo ni tinuod nga golden years sa Ludo and Luim Corporation. Sa diha nagtinabangay sila. Nagtinabangay ang amahan ug ang anak, ang amahan nga si Ludo ug ang anak nga si Luim, ug sa dihang nagtinabangay ang tulo ka managsuon ng mga anak ni Luim aron sa pagpalambo, pagpalapad sa ilang negosyo. Ug hinaot makakita sila og sukaranan sa paglubong sa ilang mga panagsungi, sa pagsalikway sa ilang mga away, if only to honor
their great-grandfather, their grandfather, and their parents. Pero wa magkinala sa itong simpatiya ang mga ludo o ang mga luim dinis ato sa Subo. Magkinihaay man ni sila, pila ni katuig ang ilang mga buruka, magpabilin silang perting haya-haya, magpabilin silang hilabiyang datua, magpabilin na perting dagkua sa ilang mga negosyo dinis sa ato sa Pilipinas. Pero mao na ang pagtulunan ini mao ang kwarta dili mo'y tinubdan sa kalipay. In fact, ang kwarta mao hinoy tinubdan sa panagsungi. So, kung para nimo ang pagtumpi og daghang kwarta maoy yawi sa tinuod nga kalipay o katagbawan ining kinabuhia, nasayop ka. Ang tinuod nga panaghigalaay, ang tinuod nga panaghigugmaay, ang tinuod nga pagbinatiay, ang maayong kabubuton sa usan-usa, maoy tinuod nga tinubdan sa kalipay ug katagbawan ning atong kinabuhi. And of course, ang atong pagka-mat sulundon, pagka-mas sinugtanon. Kaya ang term good nga pagka-matinumanon, mura og dunay laing implikasyon. No? Ang pagka-matinumanon, mura ka tuman sa tanang lagda, but at the same time, papasangid lang sa matinumanon sa imong gusto. Nga nagpabuot ra ka sa imong kaugalingon, kung sa imong masud sa imong una-una. So para nako ang mas tukma nga pong pagka-mas sinugtanon sa mga lagda sa labaw makagagahom na mo'y tinubdan sa tanan natong mga grasya, mo'y naghatag nato sa tanan natong mga kalampusan o kadaugan o mga pagsuway sa atong kinabuhi. Uban ni Dr. Iris og ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, nagtungtong mi sa among atop samtang naglantaw sa matahom kayong kilom-kilom sa kasadpan nga bahin sa syudad o sa probinsya sa Subo. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsunod, pagsubay, pagsalig, pagsuporta o pagpaminaw sa atong panahon dayong kilom-kilom. Nagkasalamat si Big Girl sa kakadiri sa atong kuyob sa atong programa. Sige.